guys, harvest ko na guys kay aroma maputahin natin yung ugma. Naghanap guys, na pa yung nagdikay naghanap. Hala! Oh God. Naman tayo sudlanan good. Harvest. Napay-daghanak na. Napay-daghan guys na. Nagbago pa kung nag-harvest this niya. Ano, bali na. Tapos babaw na ako. Ay. Thank you Lord. Sugda naghiwa ni Nicole. Ganyan sa anak. Napay-daghan to. Hello guys, good morning. Ano po guys, sabi sana. Naging buntag natong kanan guys, naging hapon, naging gabi. Kaya kadlawon pa. So, niaging video guys, ako yung mga intro kayo malaga na grabing ka. Dali na sa oras ba kaya ka na maalanganin dito pag mata. So ako guys, giluto ko og sapsoy. Sapsoy na punta guys. Para matilawan din sa tanang mga customer atong sudan tanan ba. So itong ginapad ni mga karne. So ang part sa karne ani guys, kung ano siya lumo. Ang humok bitaw nga karne sa tijan. So di ana guys, luto na itong sapsoy. Kailangan hapok rin itong one guys. So di ana guys, katuhang gado. Guys, kalit ka nahugtan mi gas. Sakto ra jud sa kabuan ang gas. Ay, wala kay gipalit na mo to pizza 3C man. Wala ka butig buwan ang gas. Nagali guys, kay nakaluto na kog tulo ka putahe. Na guys, last na ang pansit guys. Dito kawan ang pansit kada adlaw guys kay mao dun ilang ganahan. Gawa sa tay biko kay dantang gas. Kadali ko kay hudtan nagimigas pero kaluis Ginoo nakahuman ko. Kuan kanang Bagyo beans nga ginaling niya natay banana meat. Natay pork stick. Oh, pansit. Di dito mawadag pansit guys. Nya sapsoy. Ja atong ginisa nga ampalayang bitin. So daghang salamat kay na kaluto ra jud ko kay bisag nahuddan ko gas. Kani rehang naruto sa gas guys ug kani kanang tulo sa kuana si sa kahoy. Ja mingaw pa guys, alas 6 pa sakto. Sakto jud ko alas 6 mo display guys kay nalagi mamahaw mga estudyante pod. Pero may estudyante mga taga-Ladyo bitaw sila, mga taga-Bukid nga babaw ba. Di ilang mga mamag na lang mamalit para ilahang paniudto. No more na among sudan tanan. Lisod na. Attendance na. Mag-attendance ba di ka? Ay, sabaa. Mga akyanan. Ako tari dada dito. Ikaw, dala. So guys,
4:30 pa guys, nahurot na gamong sudan. Mag-harvest day mi og malbiri kay among dadwen naka. Hala nangawog di ay nak ana kana. Hindi ka pumingo. Ya nga di ay nang isakan siguro sa diyan. Isakan ka ng langgam. Dapat jud ignay ano harvest na kay ko una. Uy, kuan ba man ni siya? Dili na ka ng ano ra, mga atak na mong gud ng mga. Feel ako ba kay gipang tilwan na sa mga langgam mo. Wala gyud sa ubos niya. Gipang tilwan sa ano ba? Buwas ubos niya. Ayo, dili pa hinog. Hala tidak ko das ubos na to ah. Sabi dira. To ko. Ha, kato to dagko to. Kana ba hinog na na? Hindi wala hinog. May daghan ka sa guys na. Lami ini sa tamis. Tamis na. Oh, ay sudo kay. Handa na ila ka tikon. Hilaw-hilaw po man ni. Hindi taas ka sa din. Bali ako na likisin sa buhay. Tamis mo guna. O iso diri oh. Asto mo nakaon. A few moments later. Mahuman, hapit na human Ben. Hapit na. So maray kuan guys mga pusti kay ning Mrs. Day ag butan kadto na mong sponsor nga ipakulurup kuno ni among kusina. Salamat kadto ni Ma'am Bisminda. Na dako kadto ni among kusina. Kamot ha kay ba? Samad na rabas Rubin. Sabi na, pugi sabihin kay basig. Hala. Kulba. So nga oy, ana din na. Sini samad ko gamay ba? Samad na ba sa pa-inject titanos nimo bin. Inject ni vaccine. COVID. So mo ni mga pusti. Kuan. Upat ka pusti. Anak ko adi among kusina, basta ko pa ni among kusina sa among bahay. Basta ko pa among kusina sa among bahay jud. Pakuan ni siya pa. Mansion. Gipusti na naman diha kay paatras na mo dito. Wala na sa guys kanang para diretso-diretso nagkulurop na tanan. Ikatin. Ha? Ikatin ko ya kay trabaho. Sagdi laman tong mga buwak bin. Mawahing gamay. Mawahing ra man na. Kusing ha. Kusing. Oh, okay ra. Okay ra. Go. Na, okay ra. Na pag nasama ra man sa kay dali-dali kog luto kay nalagi nag-order og pansit. Nasalamat ko sa mga butangan ni ngani kang sis-in-in ni siya. So daghan kadto mga gamit nga gikan ni sis-in-in. Salamat kadto. Guys, ang order ni kanton ni siya guys dili sa bami. So sa Manila ni guys nang nakumpleto ni na chorizo, na ay kuan kanang fishbowl, kikiam. Dire karnira ni og mga gulay. Kaya may mga baligya dari mga kuan nga ng squid ball, ikiam, itong chorizo, itong hibi bitaw guys, itong gagmay nga hipon. So mo dyan ay special nga kuan, dyan ay pusit. So di dyan ni kaso yung special ni itong pansit kay wala man ni mga sahog nga kuan guys, mga seafoods. Nami jud kayo ito katong naatanan bitaw sis San Blanton, shout out day ko. Di Ma'am Bitani, Ma'am Bisminda, salamat kadto kay jang ipa kulurup ko ng amuhang kusina guys. Grabe jud ni jang kabuutan. Hindi habang busy sila diha guys oh.
Dako niya mong kusina, mura na siya mas tako pa niya mong kusina sa mga sala ba. So alas 4 mo kuno ni ipa-deliver guys, alas 4:30 kay murag na party sila kay na birthday. Happy birthday din sa mga nag-birthday karon. November 7, happy birthday sa mga tanang nga nag-birthday. Mali order guys. Canton. So yummy canton. Luto na guys, kanang daghang salamat sa mga grasya ug sa kusog nakapagluto pa puguan kay nalay ko ni mag-birthday jang request kay kanton man. So daghang salamat di kadto sa nag-order dani, happy birthday guys jahang anak. Jahan ni ipa-deliver ni Papa Idi guys kay pahuway sa pug ko. Thank you for watching guys. Love you all. Amping ampo tanan.